sa MGM Grand sa City of Las Vegas sa State of Nevada sa United States of America. Pero maurasa atong kauban diri ang varsity champion ni siya sa CAAA, Cebu Amateur Athletic Association, ang former University of Cebu UC Aguilas small forward og US based na karon si Lito Tagsip. Now, niyaman ka sa Las Vegas karon, taga Houston man ka. Unsa may tuyo mo ni Rica Pacquiao fight? Oh, Pacquiao fight. Wata kabalo basig Last na ni. Oh, basig last na ni, at least magkatan-aw tag live ba sa fight ni Pacquiao. Ikaw raw sa kuyog imong pamilya. Ako raw sa Imong asawa mo kuyog. wala mo kuyog kay next week Lord kay mo bisita mga to sa Midline State kay bisitahon ang mga anak. Kay Inyong anak? Naaman siya akong anak nga babae nga magwangan. Oh. Naa siya sa Air Force karon. US Air Force? Oh. Wow, thank you for her service. Salamat sad. Congrats, congrats niya. Air Force yung anak, babae, di ba? Babae. Wow. Mo dako na siya dungog sa ato mga Pinoy. O niyang iyang anak nagserbisyo sa Amerika. Mo dipinsa sa nasod mo nang proud kita nga wala to damha. Pinoy nagserbisyo sa Amerika isip Air Force iyang anak. Manny Pacquiao versus Yordenis Ugas fight. Unsa imong prediction? Sa tanaw nimo? Sigurado Manny gina. Manny Pacquiao. Manny Pacquiao. Ngano man? Si Manny power kay si Ugas pero si Manny paspas kayo. So Manny gyapon. Manny gyapon. Aha. So all the way Manny Unsa Pacquiao. tanaw mo? Decision or knockout? Knockout in 8 rounds. 8 rounds. 8 rounds. Wow. Knockout. Nakita na ko nagkuyo mo ganina ni Kinit Durimdes. Apil sa Bible study ni Manny Pacquiao ganina. Oh. Suot kayo mo ni Kinit Durimdes. Oh, suot kami ni Kenneth kay naaman siya ikson sa Houston, kadaanin niya sa Amerika ato kinag Houston, so kami gunay perminti magkuyog ni Kenneth niya. Sa una sad sa college naka-kontra sad mi sa nagkailan. Kisingan sa Ikson ni Kinit sa Houston. Sa Houston si Nestor Kid Durimdes. Oh, John. Player gyapon na sa San Carlos sa una. Atong hisgutan kabahin sa una ang imong varsity sa una sa UC. Kapila mo na champion sa UC kaniadto sa CAAA Intercollegiate Basketball Tournament sa Cebu. Sa kasugod ko sa UC, CCC pa to siya sa high school. Champion may niya sa Unsa ka year? High school? 91. 91. Inyong kontra? Sa kuanto sa zoning to nagka-champion mi kontra na mo. Nakalimutan ka? Oh, basta Okay. Pag college na, from CCC to UC na. Oh, from CCC to UC, so kuan ko nila na-absorb ko nila sa college, from high school to college ko. So ang among kauban na to sila na ni Freddy Abuda, sila Michael Orquillas, Reggie Licanda, sila mo to mga kauban. Tupi Abellana. Si Baklay. Si Baklay. Oh, apel pa to sa Basulo. Oh, si Abasolo. Oh, si Joseph Abasolo. O Jesse Basulo. Kapila mo na champion sa college na? Kausara. Oh, Kausara. Kausara. Ay yung coach ato si Jake Rojas. Jake Rojas. Oh, si Jake Rojas. Pahuway sa Kalina, wala na siya, di ba? Lagi, si Aning Jake. Jake Rojas. Ang kontra niyo ato, ako nahinumduman, University of San Jose Recoletos. Oh. Kinsa to yung mga players nila sa San Jose ato? Sila ni kuan Liudi Garcia. Judy Garcia. Oh. John Ferriol. Oh, John Ferriol. Maui, Pahuway sa Kalinaw. Maui Huilar. Mami Huilar aning kuan. Aning Maui Huilar. Kato si Lawas, maay sa tong duwa. Oh, si Buddy. Buddy Lawas. Napatoy buhay. Oh, si Edward Buhay. Edward Buhay. Kuya itong duwa. Sa lakot, sa Edito. Oh, si Edito sa lakot. Coach na karon sa kuan. Tagay ko na may gidiya, atong balikan ha, katong mga nagtanaw rin ha, nindot magkukayo ang duwa sa una sa University of Cebu Aguilas o ang University of San Jose Recoletos, CAAA, karon itawag na nag-CSAPI, Cebu Schools Athletic Foundation Incorporated. Unsay rason nga midaog mo atong lig-on man sad ang San Jose Recoletos atong tungora? Unsa tong tuiga? 1991, 92, 93. 93 man siguro. 93. Unsay rason nga midaog mo ato lig-on man sa inyong kontra sa San Jose Recoletos? Depensa na grabe kay among katong time na perfecto namo ang trapping nga depensa, grabe kato kang Jake Rojas katong time. Bisa gani katong nagduwa mi sa national
bisag ang nasyonal na kontra na mo ang sila Adamson, silang Kenneth Dorindes, Oho. ilubong na mo sila, kuhan sila. Wow. Kay gumika na to sa depensa talaga, gabi kay to. Trapping, no? Oh, kato Half trapping. court, full court. Half court, pagsuod yun nila sa kuhan. Sa tunga, pagsuod sa sa tunga. tunga, Oh. trap na yun, Trap. so dili na sila makabak sa kuhan. Mga ratol na. Oh. Kinsay gada sa ikaw, kita ko si Muniduan, gwapo kay sa imong sa ilawom nga bahin. Kinsay gada niyo atong mubirada sa imabaw? Si Likanda o si Topi Abiliana? Si Reggie? Silang duha gitawag to na mo Batman and Robin to duha si Reggie o si Topi good. Kay maayo kayong ilang coordination kana mag-trap sila. Kanang timing kay gamay kay nga timing niya. Kinsay back up nimo ato sa forward, small forward o sa power forward nga og center dito ato nga time? Sila gyapon si Baklay. Abuda. Baklay. Oh. So Pero wa mo magdahom ato nga mo champion ba ato tungura kay considering kusog kayo ang San Jose Recoletos ato. Maui Hoylar lisod sa to depensahan. Plus John Ferriol sa ilawom, di ba? Dapat to sa Ramosing. si Sarah Mosing. Maayo sa kay dakog lawas taga Pardo, di ba? So kung imong i-recall, usa ba to siya sa mga dili malimtan nga kaagi nimo sa basketball sa Cebu? Mao gito kay dili gyud ko makalimot ako kay kog utang ka sa kabubuton sa basketball sa Cebu kay siguro wala sa ko diri sa Amerika o diri sa basketball. Kanya kato sa nga experience during that time mao toy I think katong among nga panahon mo to'y pinakalas nga grabe kayo ka-excited ang mga fans nato sa una sa Cebu. Init kayo. Init kayo. Oo. May mga panghuli, pagkuha naman to niya, grabe kayo, pa kayo ang kuhan to, daghan kayo mananaw. Puno-puno San Jose. Puno kayo. San Carlos Gym mo ato. San Carlos Gym. So, lingaw kayo itong kuhan nga during a time namo. So, pero karon human ato nagbuwag-buwag na mo, human ato ni champion mo. Pero na player kag commercial. sa kuhan, nakaduwa ko sa El Ranzo. El Ranzo, BFI, Virginia BFI, Foods. Si Jake Rojas ya po inyong coach. Si Jake Rojas, kauban mi ni kuhan, Silver Villaferte katong sa Salazar. Si champion mo wala. Wala mi to. Tata Fernandez, kauban mo. Wala mo champion. Wala. Ligon kay Imlolier. Pero katong nag-championship mo sa UC o San Jose, kisa inyong coach ato nga time sa San Jose? Si Abala, si Sally Abala. Sally Abala na to. Sally Anheng. Siya to yung nag-coach ato, di ba? Usa pa tong nipuli tong ubang mga coach nila. Now, unsa rason abot ka sa US nga Opportunity sad kay ang akong kuan sa nasawa nako nurse man. nurse Niya. kato imong kuyog sa una basketball ka? Sikit kayo kita ko nimo. Basta usara man ka, wa man kayo nakitanlain. Wala na kita lain. Usara gyud. Estudyante itong UC nursing, di ba? Nursing. Usara gyud do. Pero ikaw commerce ka. Commerce kasagaran sa varsity sa UC sa CCC commerce man. Di ba kasagaran yun? Ngano man nga kasagaran sa mga basketball players o varsity sa UC commerce may kurso. Sayon. Sayon. Kabalo ka magduwa. Ako sa una, pagsugod yun ako, accounting, commerce ko, pero accounting. Pero kana lagi mag-travel ka, niya mag-isod kayo, mag-catch up sa kuhan. So, nag-change ko, kuhan akong Major. Unsa naman? Nagkuhan ko, banking and finance. Nahuman jud ka? Nahuman jud ko. Wow. Graduate jud ko. Ang imong asawa nahuman sa nursing. Nahuman sa nursing. Kisingan? Sofia Gu. Pag kami niya na tagsip na. Taxi. Taga Cebu rasad. Taga originally sa Zamboanga gyud na siya. Zamboanga? Asa dapit? Sa Sotterville, sa city. Sa city. Ikaw di po ka taga Cebu pure. Ang akong parents taga Cebu gyud sila pero dito na ko sa Bukidnon, Valencia Bukidnon. Nibalhin sila. Dito na ko na tao. So pag humag nursing si mong asawa na take og board RN Ritso. Ni apply sa Amerika, larga sa Amerika, minyo na mo paglarga. Minyo na may 5 years old na bata. So gadungan mi kadi man siya mo larga og kuan. Dili mo ka kalarga. Pero samtang wa pa siya kalarga sa US pagka nurse, trabaho siya sa Pilipinas. Katrabaho sa Cebu. siya. Katrabaho Din man. siya. Sa midrep siya. Midrep siya sa unsa to nga company, midrep siya niya ako.
first gatrabaho ko sa duty free. Nya Oh! paghuman, before sa after nga mi kuan ko diri, nitrabaho ko sa bangko. Oh. Sa Solid Bank. Solid Bank. Oo. Puto, nakaduwa sa basketball team sa duty free. Mga basketball team. Commercial. First ako. Oh, okay. Now, among gisubay ni kay nindot kayong duwa UC versus USGR sauna sa mga 1993 kung wa mi masayop sa maong pizza. Now, hisgot ang Houston magkano base. I-describe ko ng Houston, daghamang kami ako pabukato ng Texas. Usa daw sa mga sikat nga city sa Texas State, ang Houston ug ang Dallas ug uban pa ug Austin. Unsa mo gyud i-describe ko ng Houston? Di, ang Houston gyud mao nay sa tulo ka state, ang capital gyud Austin, nya Houston ug Dallas, pero ang pinakadako gyud ang Houston gumikan kay naaman diha ang port ang naay puerto. Duguanan sa barko. Duguanan sa barko. Mga oil na diha, mga refinery, dagkong refinery mo nang pinakuan gyud ang Mo na mga seaman mudunggo sa Houston. sa Houston. Sa ilang barko. Now, Now, usa ka dako nga port diha sa Houston. kung sa may kalainan sa Houston, champion mas basketball sa NBA. Ang San Antonio, Texas, gyapon na, ang Houston, Texas, champion sa NBA. Ang Dallas Mavericks, champion po na, yung Dallas, Texas, champion niya po sa NBA. Kung pabilion ka, asa may maipuyan? San Antonio, Dallas, or Houston? Depende sa imong priority o labi na o depende sa og asa imong trabaho, labi na sa pamilya mo. O pareha raman siya og San Antonio ka mas gamay-gamay siya nga city pero nasay kuha na siya diha murag tourist attraction. Ay diha kinama diyang Riverwalk. Oh. Riverwalk niya ang Dallas sa kuhan sa ng Dallas. Dako sa ng Dallas pero layo sa sila dagat kay kuhan man. So Wala siya tunga, interior siya. tunga siya niya og winter mas bugnaw ang Dallas kay duol man sila sa Oklahoma na. Oh, bamde dapit na sa Oo, Oklahoma. oo. So, ang Houston, Naay dagat ni duol may dagat. dili init. Init gyapon. Oh, pero nay dagat. Naay dagat. So, daghan sa Pilipino. Daghang Pilipino. Pilipino niya naa diha ang NASA. Naadihang nasa. Oo. So, munang gitawag og rocket. Mo na. Kay naadihang nasa. naa diha. Mulupad. naa diha. Wow, Mo nya. na original gyud diha nga kuhan. Ini kapilde sa Houston Rockets ingnon din sa editor na mo John Miguel Yen, Erwin Lirasan nga ang Rockets gipahag sa Oklahoma City Thunder. Nga na ba, di ba? Naa. Now, arita sa NBA. Ang NBA champion ang Houston Rockets panahon ni Hakeem Olajuwon. Pero sa dihang na si James Harden na bunguton sa NBA, tilde. Pero gibiyaan siya ni James Harden, not LeBron. Gibiyaan siya ni Russell Westbrook, na si John Wall. Pero naibagong ito nga sa Houston Rockets sa NBA nga number 2 pick overall, Filipino-American Jalen Green. I-describe ko no, si Jalen Green, makatabang ba na siya ni John Wall, o ni Christian Woods, o ni Eric Gordon, o ni Daniel House sa team ninyo sa Houston Rockets kay nagmila-mila man. Ubos man kayo ang standing sa Houston Rockets sa niaging season. Karon ako si Jalen Green kay ha Filipino man na. Gasubaybay jud ko na kay Jalen Green. Potential kay si Jalen Green kay kuan mo na ilang ingon nga the next Dwayne Wade ko no. The next Dwayne Wade. Oo. Nga naman. Kay gumikan sa explosive kay siya pero deep murag sayo pa kayo nga mosulti ta nga kay wa pa ta makakita ba pa sa Oho. Pero dako kasi pero ang Houston karon naa sila sa rebuilding kuan Process. Process sila. Oh, Karon sa tuiga murag lisod pa pero rebuild na hopefully makakuha sila og mga kuan sa Pisa nga veterano nga masagol nila, mas mayo. mas maayo. Pero sa NBA Summer League 2021, di tanaw man ko sa UNLV tama sa Max Center. Nakita na ko si Jalen Green nga maayo mo duwa si Jalen Green. Number 1, shooter siya 3. Maayo mo itsag kihol jumper. So di hapon. Maayo mo lusot, athletic kayo, maayo mo pasa. Siguro ang iyan na lang timbang may kulang. Dunay chance ang Houston Rockets karon og dili gani mga 2 to 3 years pa. Mga nana pa siguro pero ang akong ganahan gyud ni Jalen Green
explosive kay siya kanang dili siya mahadlok ba. Isog. Siya ay fighting spirit, dili mahadlok mo itsa, dili mahadlok masayop. Mo na murag si kuan ba si Kobe Bryant. Kobe Bryant. Dili mabahala pag unsay istorya sa uban, ang iya gyud nga naagyo siya winning kuan ba, winning spirit. Winning spirit. Okay. Mo na usa kanya ako nakita kay Jalen Green. Arita sa Filipino basketball, nga naman tungod kay sa Amerika, dunay Filipino Basketball League. Then ang mga ex-PBA players, like daghan pa, ex-PBA ha, ex-varsity players, o ex-commercial players, or bisag kinsa nga mga talented nga mga basketball players nga mga Filipino, doon na sila team sa Amerika. Ang uban ini sa Florida, ang uban ini sa Texas, ang uban ini sa Illinois, nga mga state, ang uban ini sa Virginia, o uban pa, napay Las Vegas City, State of Nevada. Explain daw, kumusta ang mga Filipino Basketball League sa US? Karon nagbalik na ang kuan karon ang mga liga sa basketball, not like last year nga Pagsud sa pandemic. Pagsud sa pandemic nami liga sa Houston ni cancel gyud. So karon gasugod na. Busa gani na kami sad ako ga usa ko sa organizer na ami liga sa Houston. Karong October 9 and 10. October 9 and 10, Oh. Saturday, Sunday. Saturday, Sunday mangadto gani ang mga ex-PBA gapon sila si Derek Bugao, si Luel Bruni, si Papa Vic. Isa ng Papa Vic, Villarias. Oo. Sila ni Reincerto. Reincerto. Sila Sipin Padilla. Si Sipin mangadto kaya nag-istorya mi ingon siya nga i-update ako na siya. Edward Naron. Oh. Unsay nga na nga liga? Kuha na siya, Greater Houston tournament. Kamoy host. Kami mo host. Usa ko sa organizer. Pila ka teams ang mo expected ninyo ana nga mo appeal? Daghan na siya. So kada division mga 8, so 4 times 8. So 4 times 8, 16, 32. 32. Unsa man siya? Naay premyo, kuan lang, kanang prestige lang or kanang trophy lang, medal ang premyo o why cash? Ang diri sa Amerika, mga Pilipino diri, ang liga diri, walay cash diri. Unsa man? Prestige ra gyud kanara nga Dungog. dungog lang gyud. Tropera, medal, mura na kuan diri. Lipay na kay Pilipino na kuan. Kisa mo yung mga nag-una ana nga mga nag-organize nganong nahimo na umol na siya ang Greater Houston. Greater Houston naami pagsugod gyud ng Greater Houston, usa ko ga kuan gyud na daghan na sana sa Houston ay daghang mga liga. Kanang Greater Houston usa gyud ko sa kauban ko sa organizer. Katabang ko diha, so part ko sa committee. Dili ako may commissioner kay asay busy sa ta. So Kisay commissioner ninyo? si Ferdy Villanueva. Taga Cebu sad. Dili na siya taga Taga Manila. taga Luzon. Taga Luzon. Pero usa ko katabang na part ko sa committee. Taga-promote usa ko ka. Pero sa Florida, lain sa itong ilahang FFBT. Lain sa Phil-Am Florida Basketball Tournament. Lain sa to. Lain sa to. So sila to ni kuan nila body sila Edward Naron. Lain sa ng Orlando Pinoy PBL, Pinoy Basketball League sa Orlando. Lain sa na. Lain sa na siya pero mga lain nga liga pero naay usasan na once a year na magka Lain mga naglantaw nga mga Filipino sa Amerika, sa ubang mga lugar, wa masayod unsay qualification nga maka-appeal sila sa tournament ninyo sa Greater Houston. Ano sa ang deadline sa application? karon daghan na kaya may road team. So ang qualification namin 40 and up, namin 46 and up, niya namin open tanan na kay lisod kay nga at least nga nasay masagol ba. Niya Kasabot ng open, commercial or varsity or PXBBA. Niya balag ko nga balag dili ka Pilipino ang open. Isagol na mo kay para sa nga inon nga dili lang gyud exclusive ba gibutangan na mo open. Ang mga Amerikanong puti og ito, mga taga-as ra ba? Mga taga-as kayo? Pwede ra? Pwede. Pero sa open na sila. Sa open sila. Open sila. So ang amo karon upat na may ka division karon. Pero Unsa man ang division? nay 30 and up niya 40 and up niya 46 niya open. Men and women. Wow. Men and women. Kanindot no? Houston. Pero ilang gasto umato sila. Pero ilang plano, gasto, hotel, ilang pag-drive na sila, bahala sila. Ang ila dito, ang amo dito kami regular organize
modula na sila. Pero na registration fee. May registration. Pila? 350 ramang rin. Dollars. Oh, 350. So, pero guaranteed sila 3 games. 3 games. Kung saan pasabot ng guaranteed 3 games? Guaranteed. So, the Saturday, magdula sila ka duha. Kaduha. Sa Sunday, knockout na siya. Kausa. Oh. Oho. Di, og mapildi ka, wala na ka. O mabili kaduha. O di, kasara. Kasara? Oh. Aw, mabili ka kausa, tagtang na. Oh, sa Sunday, pero sa Saturday, Bisag mapili ka duha, okay pa. Oh, makaduha pa sila sa Sunday kay guaranteed man sila. So knockout positioning ng sa Saturday. O asa ba ka number 1, number 2 man na siya. Pero dili na mo yung first tournament ninyo, sige na. Oh, sige na may. Kisa may defending champion na na. Defending champion na sa division. Sa inyong halang nga mga grupo, sa inyong ka-level, Sa among kalibel taga Houston. taga Houston, Oh, taga Houston. inyong team, Oh, taga apil ka duha. Oh, apil ka duha. Wow. Kisa yung kontra nyo sa una, championship. Championship among dula na to marag Orlando, Virginia, Las Vegas, kuan to Austin na sila mga. Austin, Texas. Wow, Texas ang yapon. Wow. Apil liha si Ricky Garciso, apil liha si Edmund Avillanusa. Mga manuwa sa sila. Oh, maduwa. Depende na sila karon. Si Gilbert Di Mapi, naman sa Amerika si Gilbert Di Mapi, apil. Karon wala pa siya mo confirm. Wala pa siya mo confirm. Pero ganahan mi o kan mapil si Ibet Di Mapi. Ibet Di Mapi. During that time kami may bus yun ni Ibet Di Mapi sa college. Kanindot no, nindot no. Wow. Shout out ka sa mga taga Clear mo sa Houston. Sa mga amigo nato diha sa Cebu, sa mga Bisaya. Mga kuhan nga mo, sana Sigatan aura to si Reggie Licanda o si Utupi Abiliana. Reggie, Topi Abiliana, mga kauban ako niya. Be safe lang mo, kay ayaw mo kumpiyansa karon kay isang pag-ayo ang pag-aligay. Wala ko'y pakutana. Giunsa nimo, last na lang ni ha? Giunsa nimo pagsud pagka-varsity sa UC, nganong nahilig magkag-basketball. Imo manghod basketball ko sa UC sa una. Sa tuingan? Nuli tagsip. Nuli tagsip. Si Lito tagsip man eh. Giunsa ninyo pag duwag basketball kasi katudlo niyo na basketballista mong duwa ka magsuod. Ako may una gyud kay dito ko sa Bukidnon gadula ko, so scoutan mi sa Southwestern ang dako. Gi-reserve man ko Southwestern, mi try out ko gyud sa CCC sa una. Oh. So mao na nabalhin ko sa CCC. So ang coach ato sa high school sa CCC UC dili pa Dudong Agas. Dudong Agas pa, Mariano Dudong Agas. Anhing Dudong Agas. Kung ako ni pag-uara ka pagutana, ato mga igsuon nga naas nagdan aron sa Bukidnon ug sa Cebu imong mensahe. Oh, sa mga amigo nako, sa mga parente nako diha sa Cebu ug sa Mindanao. Maayong gabi. Suporta ta ka Manny. Pahabol na lang. Idol mo si Manny, di ba? Kung mudagan siya presidente sa eleksyon 2020 dito, kung pananglit, suporta ka dili. Suporta ta, pero wap atay sigurado kay wala pa man siya may O declare. pa ma-declare. Oo. Hugon-hugon pa. Hugon pa. So, all the way. Salamat kayo. Oh. Si Lito Tagsip kanhi small forward sa University of Cebu Aguilas. Salamat kayo. Oh. Lumad din nga taga Valencia Bukidnon pero Cebu gyud gikan yang mamagpapa. Ako pa rin na to si Nicolay Nick Rusca Carmaurasa, DQG lang, Daniel Kindaw Gudin. Maayong adlaw Pilipinas, maayong gabi Amerika. Kita tapon. Bye-bye.